Upat ka mga LGU ang sunod-sunod nga may bisita sa Bayawan aron sa personal nga pagsusi sa mga best practices niini. Gani malipayong giabi-abi sa lokal nga gamhanan sa Bayawan ang mga representante gikan sa munisipyo sa Lazi, Siquijor, Dawis, Bohol, Kabangkalan City ug Talisay, Negros Occidental. Napili nilang bisitahon ang Bayawan aron himuong inspirasyon ang mga best practices niini nga mahitungod sa maayo ug pinasahing implementasyon nga nakadawat og pasindungog. Gani ilang gitutukan ang mga proyekto sa syudad nga nakatabang sa pagpauswag sa kahimtang sa komunidad sama sa Fisherman's Gawad Kalinga Wastewater Treatment Facility, Danapa Inland Aquaculture Facility, Bayawan City Waste Management and Ecology Center ug uban pa. Nianhimi sa Bayawan City para among makatunan kung giunsa pag-manage ang inyo ang mga basura o ang solid waste nato diri sa Bayawan City nga mahimo namo nga magamit pod na makatunan namo, ma-apply namo sa amo unya nga lungsod. Maayo ang inyo ang pag-manage sa inyong basura kay limpyo. Sa pagsulod lang namo nakita namo limpyo gid kayo ang inyong basura nga wa mi nakita nga mga basura nga kalat sa inyo ang kadalan. Ang balaod sa solid waste inyo gyung giimplementar sa inyong syudad with political will nga ang mga tawo mosunod yun no sa ato ang mga balaod. Subay niini mapasalamaton usab ang LGU Bayawan sa pagpili sa maong LGU nga himuong sumbanan ang Bayawan. Ang maong aktibidad usa ka dakong oportunidad sa pagpaligon ug panaghiusa ug pagpaambit sa mga maayong programa alang sa padayong kalumbuan sa matag LGU. Gikan sa Media Bureau kini si John May Bagaan, Ibayaw Bayawan, kita ang Bayawan.